Hasta la tibiyag! Ay, Maray, Tyrone, agriin kayo ditan, andawon. Kapay ay ariingam dagiti anak mo. Nasapa pa'y laang mal. Anya nasapa, andawon, agalas 5. Ayan na jay balon ka. Tamapana ko ni jay taltalaw. Day tanay, nakaparabaw di talamisaan. Ninayunam kuma a jay sidaw. Ninayuna kon. Tapno adda pamiksak nga agarado. Sige, inakaw. Ay, agataon. Apay? Nagsapa ka ngayon, amapan. Nagsipkot pa lang. Akot, tapno malpas kun ati agarado. Nagladaw kayo nga agrireng. Ah? Mas kayo labak nang. Ay, Manong, di mo mo't ibusan day ta si Daan, Nagadutin na alam. Hoy! Dangdang ganda ka day. Anya ti ibagbagam aya nanang. Kunak, nagladaw kayo amareeng. Aglaba kayo pa, inton madamdama. Ni Maria, anda pa'y lapos sa kamudjal ko. Agibaon kamanan ako nak, Manong. Ay, adamat lepasak amujul ko. Na, agpin na to dun dakit din. Nagado ti murong yawn. Ay, Manong, di mo mo't ibusan day ta si Daan, Nagbasit to matilinutoy o si Dan na lang. Ado day ta. Binalon laang ni tatang yaw, anapan ni Jetal-talaw. Ay, nagrigat lakit hindi kastoy. Binigat ka ngagwalis iti arobayan. Makauma. Pukanan kumakat na ito akayon. Pero wisyo iti biyak ko na ito. Nay, ang dapat nagbibidyo o kinita karoba. Ay, awanan. Nanayunan ti perwisyo, ti biyak ka no kastoy lang. Tyrone! Maray! Ay, ayaban na ka ni nanang. Sika lang arudin ta eban na. Hoy! Ay, ayaman kayo! Ampay sumumbat ka na kayo! Agmun mo julak, nanang. Oras yakmat. Mapanyusurutan ni tatang yaw. Awan mo't laangan kat sumipnutan. Oh, nangig mo, Manong? Ni. Agibaon manan. Dua kayo, kunak! Nyamat. Pangbirukan mi ngay. Ay, di na karuba ah! Sabi nagsipngutan. Tatang! Ay, di kan pukpukawa kas na kamabain. Sa dino ngay nga rin ti pangbirukan ta ka ni tatang. Ha? Aguri ka. Ni tatang samot da jay. Ne, Juan, ison sa kan kanta. Agigitara da. Kat video kyan ti ayanda. Ay, mapanta kitain. The old hometown looks the same as I step down from that train. And there to meet me. Uy ka paray. Ay, nasaya ata da kayon. Yawid yun ni tatang yaw. Nanay, di na may pasublatan tiyag gitara. Isumulatan tiyag kang kanta. And down the road. Tatang! Tatang! Agawit yun! Tatang! Rabiin! Jakpay kayat ti agawat. Kayat ko pa ti agkanta. Ay, hanggang Agong ungit ni nanang. Ay, bayan yung agungaw. Ipasublat yung kanuma day ta gitara. Kaya ta microphone. Taapay. Ada kanuma kaya nangagkanta. Unyarod Ipasublat nga. Ay, ipapas ko ti agkanta. Aging gatay kayat ko. Nay, ayan na ngay ni tatang yaw. Di namot kaya ti agawid, nanang. Sa dino nga iti ayan na. Adda ijay laod nga agkan-kanta. Iti ayan ti video kyan. Ha? Ng gitara ti usarenda. I can't stop Ay, sunsabot si mang mangagaw. Iso, nanang. Oo, nayan. At damanan pa ka-istorbuan ni tatang yaw no kastanda papapanan na pagkankantaan. Ay na, mangibabain at talaga ni tatang. Oo, nayan. Tyrone, Maray, hoy, agriin kayo man. Bigat nagpukpukaw kayo. Mapanyusukunan ni tatang yaw. Saan ang nagawid, idirabi eh. Inya,
Nagpatpatnag ang nagkankanta ijay video okyan. Day talagit gitaran kan nagkankanta tinararami jamayaw. Bay, anyo ka di. Ito agawid tulat ta. Ay katkasanon nga jay taltalon na. Jay nuang na. Dagi jay kakalding na. Nyamatan. Bigbigat ngam nakatagtagari kayo. Urayak la na ring. Rombang lang ang makaraing kamaray. Kitaam di oras. Kitaam! Alas 3 pa ilang, nanang. Alas 3 nga. Awan baterya ti rilaw. Ha? Ay sos. Pangkitaak ngayon ngay ti oras ita. I did it my way. Apay nga ita kalaang. Oh. Awan manakna kamo alaklakayan. Nagbabagkakit din ijay video okyan. Kastala tibiyag Na, Napanak mo't nagliwliwa kasta. Nako. Apang, mo ka nak. Tega mo nga ako. Aldawan! Anya tinararamid mo ta itakala nagawid. Di man ban ikaw sa nakas. Nabaybay amon di taltalon mo. Anya, naiwayway mo, hindi nuang mo. Aywan, ano ya? Dagiti kaldeng. Sige. Mapanakaw. Ay na, Cardo! Laglagi pam tay pagsasao. Kontrolam ti panagragragsak iti biyag. Tapno di ka maisagma. Maray, Apay maray. nadamag mo ka da, enjay video kyan di takaruba. Marurudak nga rod. Apay maray, Dita ti pagis-istambayan nila kay ikaw. aya, Di na pa yan malagip ti agawid nga umay mangan. ay adumot lang amisis nagreklamo. Ay kat may saak di tan amaray. Ay katagreklamo kayo ijay barangay hall. Ha, mabalain. Wun maray, Ay, ayan na ngay nga rodon dagitay pada kami misis. Tamapan kami agreklamaw. Ay Ram! Aray! Agay ayab man ni nanang. Isam-sambot ko ti module ko. Ay, uray siya. Mabit lang, nanang! Hoy! Ayan yaw! Nay, ada kay magayam dita. Di kay pa'y sumungbat. Mapanak ije barangay hall. Apay ayan nanang. Anya ti aramidom ijay. Mapan ko ireklamo di video okyan dita karuba. Tila ireklamo yung kababain. Naa, tanya ko mati kababain nga iti aramidag. Perwisyo day jay a video okyan. Kasita, saanan ang malagip ni tatang yuti umay mangan. Ta sigurado nga dabanan ijay. Unay mo ten aya. Don't tell Na. Na, isudyak kam kanta. Sige nanang. Mapan kayon agreklamo ijay barangay hall. Don't look so sad. Aray! I know it's over. Paray! Oh, apa paray? Ipasublan mo mo dahil ta gitara kan mikrofon Pangipasublata nga eh. Saka! Ito, pangipasublata ka. Agkanta nga raw! Ay, jak pa na uma. Ay, pasublat ko kay dingkang ka. Nah, nakalas-las to ka. Urayam ang mauma, Ahmed. I know it's sober. Naglasnog na ito. Tagsala pa iti sang anak. Ay, Samet! Maagaw mo dito eh. Ay, saan? Nakastaya. Oh, kabalam dito eh. Kanta ka nagsala. Oh. Don't tell my heart, maiki-breaki heart. Kayak mo dahil ta, Dahil ito iti naman Tinanong ka. Tinanong ka nga. Lasnog ka. Ikaw
ikaw. Kumananda ka nga silang batikanda. Dahil ito'y pa. Saan mga kanta? Ay, nagpunganan na mo tente gitara. Tente mikropono. Ay, maray! Maray! Nay, apay maray. undayan. Ururayan mi ni Kapitan. Saan kami pa'y anak kapagreklamo? Ay, agawid kan, maray. Saan kami nga ron pa'y anak kapagreklamo? Agawid kan, tanila kay mo. Pinasubsuban da. Anya! Ay, darasan maray. Tanatali mo daw ka na. Abay ngay. Awan mo't lata tipuot ni tatang. Paypayam lata. Paypayak mo. Nabanugak pa yan namang paypaypay kan kuana. Abay! Anya tinapasabak ka ni Tatang Yaw? Ay na. Dinanog da. Natalimu daw, nanang. Apay ngay. Nagkabibaw matan di subsub na. Day takanong ngamin ti dinanog da, nanang. Ay, madamati pa nagkanta na. Hindi pinapispisan da. Lakay. Agriing ka na. Hindi mo makaputan. Ay, mapan kayo mga latibulong ti marunggay. An-anwan mi ti bulong ti marunggay. Basta, mapan kayo mga ala. Darasan niyo. Intahan manong Tyrone. Sige. Tyrone! Baray! Ayan nang nga bulong ti marunggay ngayong palak. Una yan. Oh, Saan abulong ti marunggay tinaalami, nanang? Anya ngay nga road? awan mo ti bulong ti marunggay, nanang. Iso bulong ti sili. Dapoy bunga na, oh. Mabalin nga road mo't dayta. Maya, tapno maangot ni tatang di bunga ti silay. Katag subli ti puot na. Di ka pa'y lagri nga. Kasti man ti aramidag. Ay, unay kamutan, maray. Ibaot-baot mo mutan day tabulong ti silik, hindi paray. Wana, tapno agsubli ti puot na. Ang saan pa'y mutan nagsubli ti puot na? Nay. Anya tinapasama ak. Ay, dinanog da ka. Gaputa di mo mat kano ipasublat tay gitara ken mikropono ijay video okyan. Sino tinanggisnog kanya? Tabalsak. Ay, sus. Agtal na ka man si kalaklakayan. Agyaman ka ta saan ka napuruan. Tano saan? Amangan no ospital titong palmaw. Nakaw. Uy, nagsakit ti subil kaw. Ay, gonggo nama. Di kamot ngamin agnaknakam. Daytan tay kanayon ko nga ibagakan ka. Kontrolam ti panagragragsak iti biyag. Tapno di ka maisagmak. Titan gagayam, tinaggipusan, ti pakasaritan tayo. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Kontrolam ti panagragragsak iti biyag. Tapno di ka maisagmak. Tampok dito'y programa tayo. Das talatibiyag. Sumardeng kang agmimiyaw. Pakanangkan. Ay na, nakabutog mo dahil ito yung apusa. Nakadakdakal. Ato iti ka na, Juan. Ay, anay ko. Kinaramutan nakmutan. Anay. Uy, naungat at talaga na ito imported apusa. Anay ko. Inan, anom day tapusak? Ma'am. Amom ka di, numano ti pinanggatang ko iti day tapusak, ha? Amom numanaw? Ay, saan, ma'am? 30 mil ti pinanggatang ko iti day ta. Amom, numano ti 30 mil? Amok, ma'am. Sweldok iti abulan ti 30 mil. Nasaya at amom. Tanumatay day ta apusak, bayadam. Ha? Ay, saan, ma'am? Salbag na ito yung apusa. Agtal na ka man apusa. Nabampanugak lang aro din na naglinlinis iti kulungan. Hindi ka pa pakaturog. Na, apay nga saan ang makatal na ito yung apusa? Ha? Ay, adagayang pusa iti tawa.
Maawata kon. Kursunadan sa daytoy apusa di adda ijet tawa apusa. Kayat mo dayta apusa, uresan nga imported akasken ka? Amang mangan lang iti siit ken ulo ti tinapa. Idinto tatikang kanam, si kaapusa anak kangingina, ket naimimas pa ingem tikang kanak. Na, ay agure ka. Tiliwak man da di apusa, ta ipaasawak iti dayto imported apusa. Chuchaw! Chuchaw! Ay, pilang! Ayan nan ngay ni Chuchaw! Birbiro kak mat, nanang. Ngam birbiro ka niyo mat gayam. Ay, saan ababalay na mapanditan akal abalay? Paltugan da day jay! Pagan ano damat ngay apaltugan dya pusam? Kat pinidpidot yo lang matitikalsada. Ay, oray no pinidot ko lang ni Chuchaw di tadyang siyawn. Nasingpat day jay, kan saan nga agkalaw. Ala, nanang! Ni Chucho! Ay na! Ay, adamat sa ni Jay tuktok ni dakal abalay ti karuba. Ay, saos! Ay, Chuchaw! Matindang ka dita! Ay, bumaba ka, Chuchaw! Ay! Nanang, papanan yun? Ay, mapan ko alaan, ane, Chuchaw! Nanang! Ay, Aksardang kayo. Ay, ang mga nutiliwan na ka dya pulis dita. ay, wan gayam anya. Ay, ang mga nupaltugan na ka. Ay, ikat ka sa nung aro na maalak ngayon ni Chuchaw. Ay, pilang, matindang jay pusak. Saan, nanang? Siya kunti makaam mo. Ay, paltugan na ka dya, pulis. Isakripisyo kun at ibiyag ko para itiday dya apo sa'yo, nanang. Anya! Kasano nga taaya ang maalak dya pusa? Ay, no apay nga may may dito balay tibak ng akaruba may. Di jayan. Anya nga taaya tibang bantayan na ditoy. Ha? Adda nagmiyaw. Kaya't nasawan. Adamat pusa da ditoy. Ay, isulagit di, di na mapanawan. Meow! Meow! Ha? Ay? Sa! Meow! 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 Ay, manong! Ay, adeng! Ala. Ay, Di mo muti bagbagamon. ay, Adeng, si kasi balasang agsibsibog iti mula, di tabangit abalay. ay, Kanaon ka makita, no kasta nga agsibog ka iti mulam kay. one, shock. Makikita nakmat siguro no agwalwalisak dito arubayan dagiti boss ko anya. Ay, one, Ay. makit-kita ka. Adeng, nagpintas ka mo gayam no masitgan ka. Ha? Ay, kwa, manong, umay ko kumaalaan di po sa may. Anya ti kolor di po sayo? Puraw. Chucho, tinagan na. Ay, no kasta. Isu di mang bambantay iji po sa may. Kunakun kahit adamot po sa'yo. Ay, adda. Pusa dagiti boss ko, anaungot. Adda ka no, breed na. Nangina ka no. Kasta ka day? Ay, kaya't mo akitain, adeng. Sige man, manong. Kita man na niya ti breed day tapo sa'yo. Ay, wow! Nagpintasan day tapo sa. Ay na, nagmayat dagiti mata na. Nagmayat ti dudot na. Kung natibos ka, Persian cat. Uy, Persian cat ka no dayta. Ay, nagngi na siguro day taan niya. Ay, uy, nangina adeng. Ay, manong, babae kat dya po sa may. Ay, isu mo lagayam, asubla-sublian na to'y pusa dito. Ay, sus, singmang putan dya bus mo ang lalaki. Ay, uy, ay na, makita na ka. Ay, sapay na ungot day jay. Ay, manong, ilamang nak Ha? Ay, ang mga nupaltugan nak makita na. Erneng, Apay, sir. adda bisita? Awan, sir, awan. Apay nga adda tsinelas ti pang babae ditoy.
Nagpastrak ka iti bisitam dito'y balay me. Kwa, sir. Anya nga iti rason ko. Ay na, anya nga iti rason ko. Ado ti mapukaw agamit dito'y balay me, Erneng. Ha? Nangina dagita agamit. Isuasaan ang mabalin nga agpastrak ka iti uray asino. Naawatam? Uwin, sir. Kwa, sir. Chinilasan ni ma'am dayta. Chinelas na? Amom ka din numano ti presyo ti chinelas ni mamo, ha? Nangina, sir. Pag chinilasam kit din iti maabutan at chinelas? Ay, ni. Ti important apo sa'yo, sir. Mailusan ka na kayo. Ni Garfield. Pinakan mo matlaang. Uwin, sir, uwin. Pinaggatas mo. Uwin, sir, uwin. Inakman kitaan. Shh, hoy. Rumor ka ditan. Awanin ti boss ko. Ay na. Naungot at talaga day taabos mo, pulis. Agawid kan sakbay nga agsubli. Uwin, Darasan. agawid akon. Da chinilas mo, Jerwar. Di mo liplipatan, uwin. Ay, uwan manaw. Aguri ka. Ay, Anyat nagan mo. ay, pilang. Irning mo't kanyak. Ay, kasano ay gayam ni Chucho? Sino man ang nachuchow? Chipusa may. Umay kon to itulod, ije balayaw. Hoy, sika alakay. Apay, sir. Agaramid kami iti gate ditoy. Ikatan nyo dagita nga alad. Nay, adamot tan gate yaw, sir. Agaramid kami pa'y nga ron iti may sagit ditoy. Kanapay nga agsaludsod ka. Kat dagami mat daytoy ya. Angam, sir. Kasla kayat mo ti agkad-kada. Nay, sir. Apay nga, inasot mo matanda tapaltog di tasikat mo. Isu nga rod! Jak pa'y naus-usar daytoy kat. Nay, ay, di mo usaran kanyak, Nunatangkan ti ulom. Talagang usar kang ka. Chuchaw! Chuchaw! Uy, bumaba ka dita! Andi ate! Pusa may dayta adda iti tok-tok ti balayaw, sir. Chuchaw! Bumaba ka dita! Chucho! Bumaba ka! Matinag ka dita! Chucho! Nay, apay ngay. Si mabali mo't ang titimak ni Sir Pulais. Chucho! Get down! Get down! Ay na, baklan samat ni Sir Pulais. Anya ti kayat asawan daytoy? Adda puraw apo sa ijay kulungan ni Garfield. Ay sana mabalin daytoy! Ay, talaga asaan? Nasken nga damot laang breed na apo sa ti maasawa daytoy po sa taaginatang ta itinakangingina. Correct! George! Ah, Api nga uray kalagkin ni kining agsasao. Kan sabali ti panagpitik-pitik dagiti ramay mo. si Kamat, tila madmadlaw mo. Irnay! Irnay! Ay, napananan dahi ababaw nan. Pukawampay Irnay! Pigsampay! Irnay! Hay! Saan naka talaga dangdanggan? Sika man matimang pukaw kun kwa na. Ha? Shak? One! Sika no talaga matlaang at pulis ka. Erneng! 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 Ay, mabit man lang. Ne, adan ni Erneng? Apay asabali ti panagpukaw mo no bumaybayag. Nalapit. Tilay bagbagam. Irning ha, talagang agdwa-dwa akon kan ka. Anya ko mati pagdua-duaam. Saan kan samat apud-pud no alalaki? Ay, haguray ka man. Pagsaritaan ta daytoy pusa, ang nailaok dito'y kulungan ti pusa ta nangina. Pusa daytoy ti karubakat. Isungarod nga ay ayabak ni Erning. Awan samat tan dito'y balay day taababaw nun. Anya ti imbagakan ka daytay karo ba tayo apulais? Ikatan tayo kanun day taalad. Tagpaaramid da iti may sapay agit da. Gate manan. Talaga nga ipitan na tayo dito dagita abak ng agasawa. Ay, Kurt. Kastala ti biyag, Bak nang dangamin, Kurt. Iso ama aramid dati kay kayat da.
Ayun nga raw. Ayun gaya. Nakita ni Chuchaw ijay nga to ti balay da. Ay, kat nga impaalak ba't ka di pilang? Ay, di na paigayam na ala. Ay, amangan no paltugan jay pulays. Ay da, kakaiso na pusa Ay. dito'y balay. Ay, ayan nan ngay ni pilang. Taibaon ko manan ama pannalaan. Nanang, aglablabaak. Di nakman pagsubli-sublian itidakkel a balay. Dandaniak na tiliw. Anya, Isublin to ni Erning ja pusam. Erneng, jay, para walis na dita. Nanang, iso timang tartarakan iti imported a pusa subya-subyan ni Chocho. Ay, kastaya. Nay, ada bisita. Sige nanang. Siya kung timang ilukat itiri daw. Tanagbuntok ka matamag na. Kumusta pilang? Si kamot gayam, Erneng. Ay na, ay, awit mo day tapusam eh. Ay, uy. Umay ko isubli ni Chucho. Ay na, nagsayatan. Agyaman na Ay, Ah. Nanang! Nanang! Ay, agdan dya pusam. Ay, Saus! Ay, nasaya at matbarok tayo sublim ni Chucho. Mailiw ako dito'y apusak. Bareng aganak to iti karuprupa di imported apo sa Dabuskaw. Ala, thank you Erneng. Ay, Nanang, agdan ton breed dagiti anak ni Chucho. Anya bread asasawang matpilang. Ay, umunag ka agayam Erneng. Tagtutong-tong tayo. Pastrakabmat nga ni Erneng Katuan mat. Umunag ka, Erneng. Kuha saan ay? Apay nga anak kabakpak ka. Ha? Pinapanaw dak dagiti bus ko. Ay, nala, palawan kayo palaang dita. Apay nga apinapanaw da ka. Nakita da ngamin nga da ije kulungan ti pusa da ni Chucho. Anya? Saan da kano akayat nga da sa bali a pusa a mailaok ije pusa da. Nang runakit no awan breed na ti mailaok. Makapakonsensya mo. Diyay gayam po sa miti makagapaw. No apay anaikat ka iti trabaho. Sa nabalin Kastala ti biyag? Pilang? Anyang rod ngay? Naumakmutan iti kinaungot da. Ay, tayo ko na nangarot iti pagsasaaw. Nasaysaya at ti simple abiyag, ngem tibak ng anaungot kun di makaaw-awat. Kun may sa, talaga kayat kun ti pumanaw. Nasaysaya at paikat day tay tarakan da apusa taad da breed na. Ngem isuda ngay nga gasawa, awan breed da. George, sa anak ang makaturog di tapusa. Nagpigsa timyaw na. Manun arabi asaan na taa pinaturog. Kasano asaan nga agmiaw kat di mo matpakpakanan. Ne, apay kumaasyak timang pakan kan kuana. Sika, Anya, sika ti babae, isuwa sika timang pakan. naglaing ka nga gibaon. Apay nga induron nak ditoy. Sadot ka nga min. Apay nga idurunak nga ay. Jay pusam, ang kapakanan. Pusa, duatang akin pusa. No saan mo pinapanaw ni Erneng? Adda ko mamangpakan kan kuana. Kat mo si katinang papanaw. Isubli kon day tay jay nanggatangak. O di sublim, sakit din ti pagtaraknam di tapusa. Wano saan, ipadawat mo laangan. Titan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo, anaadaw iti pagsasao akunana. Nasaysaya at ti simple abiyag, ngem tibak ng anaunget, ken di makaaw-awat. Tampok dito'y programa tayo. Das talatibiyag! Walter, anak, ayan nga'y tay kunak nga igatang ko iti buryas. Awanan na nanang. Inggatang ko ni ti kabarbaro at touchscreen a cellphone kaw. Anya, cellphone manan. Kas talatibiyag makiuswak mo't Ay, anyan, cellphone manan. Kawin nagpintas to ba ito'y cellphone ko akabarbaraw? Gimatang ka iti sidaan na balbalunan.
Saan nga rod nanang? Pagplitik lat da. Kano nagnina mo ngamin to cellphone. Ay, Nanang, mabisina kaon. Anyat si daan tayaw. tinapa, kan kamatay nga dabugong na. Ayos! Ha? Hintay mga nain! Ayos day taas si daan. Break time tayo gaya man, Alma. Kawamot. Agkapay tayo Ay, una. Ay, ikan na man nga rod iti kape, Alma. Awan na balon ko akapi kahit. Ha? Ay, kawa na. Kukuha mo tumay sa akape. Ay, agyaman ka. Ken dumawatak iti tinapay mo Awan na. Awan pa rin. Ayos! Ay, kukwak amin ng tinapay mo, Alma. Mabisina kahit. Ay, Ay, sige Sige. Kukuha mo din na tinapay ko. Wow! Nagpintasin di ta cellphone mo, Walter. Kabarbaraw, panchaw. Nangina day tawi. Aya, ni, imbagman. Sakit kita amat ni, lalakaan lang ti cellphone ko. Ay na. Jaket agaramat iti kasta tanalaka madadaal. Dipindi mo at kagaramat. Ay, saan man? Awan servida kita. Lalakaan da kita cellphone. Iso ano, kastati ko nam. Ni, pangal daw magaya man. Tay manganan. Ay, kaya wala. Hintayon. Nandeng, hintay aglansyan. Ala, hintay nga ruda, hintanay. Mabisina ka. Miss, duwaman arise kang pinapaitan? Okay. Miss, uray siya ka. Kastamat lang ti order ko. Okay. Siyak mate. Duwa ngayon na po, kan dumawatak iti sabaw. Ha? Awan si tayo, sir? Awan, miss. O sige, urayan nyo biit ti order yun. O sige, Walter. Mangalak-alatan dito isidak. Adumat. Ay, agyaman na ka. Ay, Mga lakamat dito si Taka. Dito ni. ay, win. Ayos. Mangantay nga ruda. Anya, kasta tinaramid ni Walter? Ay, una yon. Dilagbaeng. Shh! Mangag na ka. Ay, oray man numangag na. Anya ko ma. Naglay ngagpasikat. Ipasikat na dagiti gatgatangan na gamit na. Ngam, di mo't makagatang iti kanan na. Kasi ita, simurot amapan mangan iti restaurant. Ngam, inapoy hilaang ti inorder na. Ay, un nga rod ka no. Inapoy lakan sabaw ti inorder na. Iso siyempre, injaya da nanding kan pancho dagiti si Danda. Tanarigat mo't ang adda si Dada, idinto ta isukat sa bawlaan. Nakpuskol at talaga ti rupa na. Shh, tangiwat mo. Panumat! Kanayo na gumatang iti gamit na, sana ipasikat. Ngam, di mat gumatang iti kanan na. Ay, dunita. Sa nga pulong man. Pagplitik. Anya, Alan awan baryak. ikanak iti baintem, tasukatak iti sinsilyo. Awan nga rod. Anya, Alakit din. Yag mo tiba intem, time na ko. Anang, apay akas to'y lati si Daon ngay. Ugot mo ti kamutay. Ay, katkastala ti biyaga. Awan nga rod maigatang iti karnay. Diag sidatan iti ugot ti kamutay. Karni kumamot At dayantan mo nga igatang ko iti karnay. Anyamat tay. Ugot lati kamuti mo ti si Daon. Ay, salbag ka. Di ka man nagpili-pilay. Tawan mo't itad mo nga igatang ko iti karnay. Sigay mga ka. Ngam no di mo kayat di sanlaan. Opisina ka ngagpaysaw. Ngam awan mo't maitad mo nga igatang ko iti naimas asidam. Day tala pa nagpasikat mo ti agadaw. Alam mga anak ko. Ano sa kung ti ugot ti kamutay. Ni, adda laptop mo Walter. Imbag man? Nauwa na. Kita, nagpintas niya. Manungay ti pananggatang mo iti dayta. Naglaka. 20 kila dayta. Nagpintas niya. Kastaya. Ay, lunch break gaya man. Ay, Alma, ada balon mau. Una, nagbalo na. Ay, adon sa hamot ti balon mo, tamaki pa nga naalangan. Ado ti balon ko asida, ngambasitin na po ikaw. Ingka gumatang itiin na po imaw. Ay, awan mo igatang ko. Sikamat, sa nga pulo laang mo. Awan nga road. Anya, nakagatang ka itisag to 20,000 a laptop mo?
Nga mawan igatang mo itiin na pa, asag sa nga pulo lang. Nawan nga rod. Ay na, Walter. Una tabuksit mo. Sakbay ti pa nagpasikat mo. Ha? Makagatang ka mga agpaiso iti gamit mo. Samo ipaspasikat kada kami. Ngam di ka makagatang iti kanam. Awan nga rod nagbati a kwarta mo. Umuta nga mga rod iti sa gasot mo. Taigatang ko iti kanak. Ay na, Walter. Namin anon ngay mutang kakanyak. 20, 50, sa nga gasot. Ngam di ka malagbaya doon. No kwenta ak tinututang mo kanyak kali magasot aminan. Ay, hindi mo matsingsingirinan. Tawan pagbayad ka, oh. Ay, excuse me, Walter. Bayadam ti utang mo kanyak. Agsuswildo ka man. Ilimos mo laka di kanya ka, oh. Ay, sana mabalin. Ipadidak ko iti swildom. Naglaing kang agpasikat. Nga magdadawat ka mo, titi ka na. Anding, di mo pampansinan ni Walter ang mga no sumurot ka datang aglans. Wan, Pancho. Okay. Oh, ingkay ka di mga aldawan. Nanteng, Panchaw. Wen, ngam, ijay lang turo-turo pare. Mala, intay nga rodan. Ha? Wow! Walter! Ayos nagaduday ta in order mo akanam. Mabsog ka iti husto no kasta. Mabisina ka, men. Ay na, mabisina ka talaga. Makanday na. Gusto lang kanyak da ito, May sangayin na po, Kan may sa order asi daan. 80 pesos lang. Ay, uray siya kamat ata. Iso lang ti budget ko. Manteng, bayadan man pa dito in order ko. Ay na. Bayadan mo, bayadak tukin ka. Sige, wan. Nagyaman na ka. Nanang, inakaon. Diyak kaya ti maladaw. Isupay nga kiskisay da iti sweldo tiladaw ka. Ay, katun Na, adamanin ka barbaro a sapatos mo, Walter. Una nanang. Siyak ti kang inginaan ti sapatos na iti opisina may. Kahit manungay ti pinanggatang mo dita sapatos mo. Ay, basta nangina nanang. Ay, nagbalon ka. Ako mo ilinutoy a balunag. Anya nga iti mailutaw. Awan mo't ginatang mo nga ilutaw. Ay, No agsweldo ka nga main, Walter. Gumatang kan iti sidaan abalbalunan. inggatang ko nga rodon iti sapatos ko. Daitagat ti kunakan ka. Tauna ti gumatang ka dagiti nagningin na gamit mo. Ngam di ka mat gumatang iti sidaan. Ay na, inaki din tani, maladaw ako. Nay. Kabarbaro na ita sapatos mo, Walter. Wala. Kitaan, bagay ko niya. Nagpintasan niya. Bason. Nanginapay data. Aya. Daanan ta sapatos mo pare. Gumatang ka iti baraw. Di naklatultuladan. Pasig nagngingina ti gamit ko. Cellphone, laptop, jacket, sapatos, pantalon, t-shirt. Aya? Awa na. Saan da ka maartapan? Tapasig ang nginginaan ti arwata. Mantan, Alma. Ado day ti sidaan. Inak ag-take out. Awan balon ko. Ay, saanan? Ag-share tan dito balon ko. Kita mo, nagado. Ne, ado mo ti balon niya. Ni, kat si ka ngay, Walter. Adda balon mo? Ay, awan nga rod. Makisira man ti balon niya. Ay, saan Ingkag take out iti kanam. Takanan mi dayto ka ni Alma. Ay, si kan take out Alma. Tag-share kami ka ni Donna iti balon na. Ha? Ha? Awan nga minigatang ko. Uray takabarbaro kan nginginaan mo ta sapatos mo. Ay, uwan nga rod. Iso nga rod nga awan kwartak ita. Ala, Walter. Inkag take out iti kanam. Ngamen, sanda ka nga ikan dito kanan may. Apag isulaang daytoy kada kami. Yan anay tayon Nagpuskol at talaga ti rupam anya, Walter. Awan babain mo. Amom ka de. Kababain ti aramid mo. Ha? Nagningin ang agpaiso dagiti gamit mo. Ngam awan igatang mo iti kanam. Kastay na ko Walter. Una ti buksit mo. Sakbay ti panagpasikat mo. Ngarud pasikat ka mo ta pasikat. Ngam, agdadawat ka mo iti kanam. Pancho, ni Walter. Umay dito'y ayan ta. Ne.
Umay sakit di makilamisaan ka data. Makilamay sa anak man. Padyaw, bumuludak man iti sa gasot mo. Sa nga gasot? Ibayad ko iti in-order ko. Anya? Sa gasot lang. Bayadak tumulaan. Alma, bumuludak man iti 500 mo. Tapag plitik ko ma. Ay, awang kwartak. Alamot tan Awang nga rod kwartak. Ay, ditakan, agawid akon. Duna, intan! Alma, si kalati mabalin ko apagutangan. Ay, ingkag cash advance Sana siya tirang-rangang, Walter! Anya, awan kwarta, Walter. Ingatan ko iti relok nanang. Ay naanak ka, dumawat ako maiti kwartam, taigatang ko iti bagasta. Awan kwarta ako nanang. Ay, anyan te ugalay mo, Walter. Pulaws adi ka ng tag iti sweldaw. Nga uray la kumapang kusina. Nga uray la kumaigatang iti bugguang. Igatan ko nga rod iti arwatag. Apasaig ngagkakangina. Kiuna. Ay, Walter, nagalas ti ugalay. Kababain kalaang. Ay, naanak ko agbalbaliw kan, takababain kalaang. Una ti gumatang iti taraon mo, sakbay dagiti agkakangin agamit mo. Agkakangin ang agpaiso terwatan, ngam agkirkiraos magtatyan mo. Sa nabali Tama remedyo aklat tamot ti kanag. Diyak kanunungan ti kasta nga ramid mo. Agbalbaliw kan, tanakababain kalaang. Ngapay ngay, kastoy latin na sweldo. Nagbasit. Nagado ti na ikisay Walter! Imabot iti pitugas o tinautang mo kanyak. Iso nga yung pakisay kundi ta sweldaw. Walter! Ada na ornong nga upat agasot anabulod mo kanya. Impakisay ko iti sweldo. Walter! Are, 2,000 tinautang mo kanyak. Iso nga impakisay kun iti sweldom, ha? Tadi ka matlang mauray ngagbayad. Saan matang mabalin na libre, Diyo pa'y lakot in libre mo. Kasi akmay. Awan pa'y natda sweldo. Manipod ita. Sanda ka na pautangan, wano ilibre iti makan. Agpapada tayong agsusweldo. Iso agumatang kamot iti taraon mo. Tikayat mo ngamin, ilibrida ka. Anong kita mo ta? Agkakangina dagiti gamit mo nga ipaspasikat mo kada kami. Pasikat ka. Ngam agkirkiraos mo tabuksit mo. Agbaliw kamat nga taitan, Walter. Ulitak man ang timbagakkan ka idi Una ti buksit mo, sakbay ti panagpasikat mo. Pasikat nga mawamagaya migatang mo iti kanam. Agnakam kamat nga taitan, Walter. Saan kan nga umas asidag kada kami, Gaputa, day talag palpalibre ti amom. Kanure pagpalibre, saan tayo nga ilibre? Adama sweldo na, di gumatang iti kanan na. Wana? Iso nga ita, Walter. Aramidon, tinakunaken ka ni Alma. Unaam ti buksit mo, sakbay, ti panagpasikat mo. Titan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Unaem ti buksit mo, sakbay ti panagpasikat mo. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag! Ayan ni tatang nanang, di man manganan. Di man maayabanan Bantayan na kano, di kawayan na. Apay abantayan na pailaan. Anda kano nga minagalala, itimulan na kawayan. Ni tatang nga talaga. Nagado ti kawayan na. Adda pa ijesuli. Di na bayan nga dagala ka ruba, basta ipakadadalaki di. Ay, amumutan ti amam. Kayat na, mabayadan amin. Isa, bayamon. Mangantakid din. Sige nga rutan ni maladaw ako ni barangay hall. Ay, banda kan tumot ngamin itay amangan. Di kamot imay. Ita, agungot ka, asanda ka amay dasaran. Di nakarunong tan Ano ko? Aprusam manon day tachan mo. Apay, nasakit manon. Agap gus manaud. Jay saan mo apan nanganan aday ta, iti umno nga oras. Agasam nga men, tamamigat ka, 11:00. Jakmut mananam ti mangan.
Agtumarkan iti agas. Bakit? Pandan sa amot tao, iti kakawayanak. Angin laang dayjay. Saan? Inak kitain. Nay, rumor ka pa laang kat ko naman nasakit na itatyan mo, tamabisin kan. Ay, antay po ng kuna natadam. Nay, pero kung nakit kanya kaun. Day tangay, nay. Nakasali ka, di tasikat mo. Di may saan natadtadam. Ha? Ikalaan. Ay, isa dino ti ayan na. Iti kusina. Nay, isunsamot tay pinangtadtad ko iti sakatinwang alinutok itay. Ay, anya. Ay, sos. Saan apang saka itinwang dayjay bunang? Pangtagbat iti agtatakaw dayjay! Agreklamo ako iti barangay hall, salay. Ay na, di dak kumamat ibabain atatang. Laglagi pa niyo asyak ti barangay sekretary. Agreklamo ak, taado ti karuba nga agtatakaw iti kawayan. Baybayan niyo lakadida. Ay, saan? Inmulak na gijay. Ay, naimbaglakit din ta sa anak nga imala kada kayo nga imot. Anya? Ay, na. Di yung mabalintag reklamo di barangay hall. Ay, Tamo kada kayo tibidot. Ay na, mayang angin laang di kawayan. Ipagarupyo mo ta na mataktakaw. Sakit, isalikad yun ay tabunang nyo. proteksyon ko na itaoy. Saan da kayo nga anuan? Atap yu laang dayta. Ay, anay ko. Isos. Anay ko. Makarungrung ka. Di ka matagpakaturog. Anay, nasakit di tiyan ko. Kunak tumot ngamin kan ka nga agtumar ka iti agas. Ay. Di mo ba't kayat? Ay, patayon nak na itang agas. Itaray da ka ni di ospital. Saan? Diyak kaya di mo hospital. Anay. Ay, katagtal na ka nga. Anay. Tap no makaturog at mag. Anay ko. Ay, talaga nga itaray da ka ni di ospital. Saan kunak? Ay, mamuyat kalakla kaya. Diyak kaya di hospital. Di dak pilitain. Anya nga itaramidan ta kan itatang mo salay. Anay. Madlaw ka sa pulan ng ti doktor. Tatang. Diyak kaya at kunak nay. Lakay. Ang wala ak no pilitin da. Anay ko. Aguray ka, takasaritang pay anasaya at ni tatang mo. Lakay, para mutla ang iti pagsaya atam daytoy. Diyak kaya at kunak. Apay nga ipilit yaw. Anay. Hindi dalat tamat kaya. Diyak kaya. Aguray ka. Lakay, pasensya ka na. Ala, apya dinanog yun ni tatang. Mala, ipantan iti ospital. Naimbag nga daw mo, insan. Kas tamat kan ka insan. Adan ni uncle? In confine me idirabe itanay, simro ti sakit ti tiyan na. Iso aday jay, na ospital, kat mapangkubalunan. Kasta ka day? Waninsan, apay aya, Umay ko kung maipakada adumawat ak timulan na akawayan. Aramay lang nga pagkalatkatan timulak. ay sige lang insan, mangala kay lata. Hagiyaman ak insan ah. Awan na nyaman na insan. Ibagam laeng no anya ti masapul ni uncle. Barang makaited kami uray basit laeng. O sige insan, Ibagam nga agpaimbag ah. wan insan. Kaano arumwarak dito ospital. Awan pa'y mati imbaga ti doktor tatang. Ay, diyak kaya tagbayag dito itang matayak. Di ko masukiran ti doktor yun. Diyak nga rod kayat. Agpaimbag kayo pa'y Ay, kasan mo nga dagiti mula kakawayan. Kanlaya. Ay na, baybayan nyo lahat na dagijayan. Ay, ibusan dagiti karubang agtatakaw. Anya katikas tang aramid yun ay. Pudno mait. Agtatakaw dagiti karuba ijay. Iso ano mabalin, aladak ti bangkag kaw. Aladak itinangato apader. Nay, apay, anya tar aramay dam. Apo, nagdatal nga ron dito yung karabukob ko. Ay, delikado aksan ah. Mabalo kan san. Nay, anya ti sasawamon. Nagatil na ang deta karabukob mo. Daytan ti bagbagam. Amangan nga road no adda COVID ko. Anya, nay, nakaalam nga iti kubed. Kanita tabirting ah. Anya, Inung tanak nga men, idi nakita nak ije kakawayanan na. Kat pagarup na amangal alak itimulan na akawayan.
Kat no intaray da idirabi ijay ospital. Ay, awanan bakit? Matay ako na talaga. Ay na, mabalo ako. Ay kasanon nga'y dagiti sa nga dosay ng anak talakay. Numatay ka na din na oras. Ay na, talaga ako bidaytan. Ay matay ka na talaga. Ay, di naksangitan bakit? Apay katasanan kat matay kan. Adda agas na bakit? Iso nga saan ka pa yung agsangit? Awan to pa igatang iti may isang abagas. Day tantokin din agas aribo ti presyo na. Laya ti agas na bakit? Laya? Di nagasang? Wun, jay mula ni Tata Birting alaya. Iso ti agas na. Iso tinangag ko apagi istoryaan dagiti ka aruba. Manggalip ka kano iti laya, nga iso ti kanom. Ay kat mapan ka nga rod mangalan iti laya ha? Apay nga ibaon nakngay, kat adda COVID ko. Ay sige, siyak nga rodon ti mapan mangala. Alwadam, taadda makakita kan ka. Ay sige, bantayam dagiti upeng. Ang mga numatinag da ditagdan. Napigsakon. Di daktumot patpat dyan. Wen, rumwar ka kanon kung na di doktor mo. Sayang di makalawas sa panagtalinaan ko dito ospital. Na, sayangam kat dito'y kamuta na imbagan. Ay, irwarda kon taado ti aramida kay balay. Pau, naggasangan deto'y alaya. Ay na, ano samlakay, no day tati pa kaimbagam. Mayat matiyit day, tasaan unayin ang nagatal deto'y karabukob ko. Sige, ibusom day tati nakaw ko alaya nila kay Berting. Inadum ko matinangala Makadlawan ado ti alaang. Tapno adda paglaya, no kastang agsigang. Mapanak tumanin agala. Saan mat amay may sa ti aldaw? Una yan na nagmayat dagito inaramid mo ang nagulyan dagiti mulam anatag Mariaw. Angkaul, nakarwar ka gaya man iti ospital. Nakarwara kaon. Kumas dawak, tada mo nagpukanan iti kawayanak. Katpudnaw ti sospetsak. Sika tinagpukan. Angkaul, Ginundawayan nyo ti kawan kaw. impakadak ka ni Sale, Angkaul. Impakadam. Na. Saan namot ako kwa ti kawayan Siyak ti akin ko kwa iti dayjay. Bayada ko na, Angkaul. Ay, rumbang lang. Ay, Angkaul. Nay, adda tao iti nagmulam iti laya. Ayun naman. Dayjay agkalkalin samot. Na. Nagpuskol ti rupa day tataaw. Aguray ka man. Hoy! Agtatakaw! Itilaya! Hoy! Ay, di ka tumaray! Ipabarangay ka! Loko ka! Ay na! Uray la napisang day to'y paldak alimbag to ijay alad nga alambray. Ay, Apay ngamin alimmagto ka. kasano, nakita nak ni Tata Berteng. Nakarwaran iti ospital. Katuan, No kasta, naimbaganan ti COVID na. sigurado nga ipabarangay nak dayjay. Sapay sekretary ti barangay ni Saling anak na. Ay, kat agrason ka Anya ngay kumatirason ko, kat mula na dayjay. Maatake ak sa amutan. Ay, dagita ka aroba timang patay kanyak. Relax, tatan. Ay na, Madamdama sumruman ti ulsaryon. ay talaga taktakawan dak dagita. Isungay pa barangay ko ida. Basit laba nagdagita. Unay matapong tutyo. Anya basit abanag akong kunang di tamay? Kakasya ka nagmulmulat takawan da. Kuna ti doktor, maipari ti ma-stress kada kayo. Ta sumro ti ulsaryo. Mawamot imbagbagan ti doktor akasta. Kasanaw ka di yung madanggan di doktor. Rumbang kanupay amangang kayo iti husto nga oras. Na, pati dagita imbagana. Kasano amangang kayo iti husto nga oras ngay? Kat di yung mamapanawan na kita mula yung akawayan. Bakit? Saanan ang nagatal ti karabukob ko? Ay katuna, imposible asaan pa'y amaimbagan, kat manu alaya ti inuukisak akinnan mo. Iso nga rod amapan kaagyaman kada Tata Birting. Taga po itimulan na alaya, na imbagana kaon. Kita man dayto ang tao, tasyak manan ti ibaon na. Sika mo tin Ay sikan Sikan. Sikan,
Tamapanak ag tilew iti manok nga itid mo kuana. Ah, sige man lang. Tagkidawak pa iti pamakawan kin ni Tata Berteng. Tata Berteng! Tata! Ay! Nagpuskol mo tiro pa mga umayag parang dito'y balay may. Si kamo tinakita nga kalkali iti mulak alaya. Isungarod nga imayak, Tata. Ta umayak dumawat iti dispensar. Kan agyaman nakmeten kada kayo. Ay, sa anak amaal-ala iti kakasta. Ay, Tata! Di yung asutan day tapunong nyo, Ay, sus! Di ka makibiyang dito'y salay. Ay na, umunag kayo siya kung ti makisarita dito eh. Anya! Kaya yun ti ma-hospital man na naya. Tapuso yaw, taulsar yaw. Ah. Delikado. Ay, itugot ko tibunang kao. Ala, yun nagyudaytan. Umayak at thank you. Taga po itilaya amulan ni tatang mo. Naimbagan nila kay ko iti COVID na. Ha? Nakubed? Adda siguro tanagatil ka no, mati karabukob na. Ay Itad ko da ito manok. Imbagla si daan nyo. Ay, agyamanak. Sige laeng. No kasapulan nyo tilaya, ingkailat na mangala. Mabalin? Saan nga agungot ni tatang mo? Syaktun ti makamo makisarita kang kuana. Ibagam ka nila kay mo tagpaimbag. Ayun gayam. Pudno ka di ako with ti sakit ni Tata Berteng, iso na ospital? Ay na, ulcer ti sakit na. Saan ako, babe? Insan, umay kuman itajay bayad ti kawayan a binukan ko. Ni, nagkuna abay Adam? Ni Uncle, inong tanak pa'y Ay, pasensyaan yun, insan. Adda ngamin kabkabaw na no maminsan. Kat bayad ako na, insan. Saan? Bayam ta syaktun ti makisarita kan ni tatang. Apay, medyo tinta dya ka aruba tayaw. Manok mo dayjay. Peace offering damot akada kayo. Peace offering. Ibagan tadi dalalaan dagiti mulak. Ay na, tatang. Agbalbaliw kay ka din. Ay, Laklakayan kayon kastapay latugaliyaw. Ay, anak ko. Di yu mo ti makikaruba. Anak ko. Agap gusti tiyang ko. Dahil ti bagbaga. Ungat kay tu mga min nga ungat. Ha? Kaya't yun sa manan ti ma-hospital. Ay, sana. Ay, saan? Ay, diyak kaya ti mo hospital. Matayak ni Jay. Bayam. Ikatay kung dito yung ugalay. Kanay. Ditan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritan tayo. Anaadaw, iti pagsasao ako nana. Tinasaya at apan nakikaruba, kapya ti paay na. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibyan!